Una, sister, si Noemi Arivalo. Sister, salamat kayo sa imong pag-share comment sa atong reels. Nga, matud pa nimo na ay nagtuo pero kulas buhat. Tama. Tama. Kani kung pagtuog buhat, duyog mong guni. Magkaduyog gining duha. Kay gingon ni Santiago, pakitai ako sa imong pagtuo nga bulag sa buhat. Kay pakitaan usab ikaw sa akong buhat nga bulag sa pagtuo. Dapat but pasabot kinanan patas. Patas. Kay patay man ang pagtuo kung wala sa buhat. Bulag sa buhat. Muna nga kinailangan ang atong pagkatao, pamatasan, taras o kinaiya duyo gina sa atong buhat, sa atong kabubuton, sa atong labaw nga makagagaw. Muna pinakanindot yun. Mangyatagon ka, maluluyon ka, di ka mapatagkag pulong sa imong sikataw, di ka magpasakit sa imong sikataw, kay patay man ang pagtuo kung bulag sa buhat. Matthew City, dili kita ilhon sa Ginoo, di kabot sa langit. Ingnon kita sa Ginoo nga bisa pag namuhat ka, nagtuo ka, apan sukwahi imong buhat sa pagtuo, ingnon kita sa Ginoo, palayo kamo mamuhat og daotan, wa ko ikila konsekensa kamo. Dagan salamat.